Meanwhile. Wala tayo payong. Pwede na walang papayong. Diyan. Nag-attendance siya ba? Bilang na upan. Nakagid ma? Di okay logbook. Napagis ang Wala mo kabuk ma? kamera. Wala lang? So, 50 lang. Maintenance 50 per head ma. Laban na gudin niyo. Sige, ang ngalan. Buti. Lagi. Catherine. Catherine Bernardo lagi na siya. Ayun din niya pa niya. Hala, nag-ulan na. Ngunit na dito ka. What is fun? Giasha? Jaysha. Giasha. Ano ba sa para sa pagkakas? Ano pagkakas mo ba? Ayara mama. Sige, picturean ang madam. Nami yaga sir, kailangan mag-business. Nami balik ako wala ko Pila? Ha? Pila? 25. Ay, kita ra. Kita na din ha. Sige, sunod ta. Bilang sa ha. Bilang sa. Lauy. Lauy, artista. Hala. Ano ka, uy? Hala, uy. Ito ang din. Ay, kaya nga. Hala. Di, ang pa. Ang ba pa ganito? Ba sa pili? Hala ka. Grabe. Di ka maklaro. Sino ang mga lagom? Kasi ikaw ba yung model? First time naka-alib ba? I-post niya ko sa YouTube ba? Nani, artista. Kadapit kasi muna. Dapit. Ito yan ba? Ayun na. Kaon mo. Ano na lang pinaupo ka na lang to. Kakaon mo. Ayun, kahit ayun, harot na. Pagpalit na mag-medyas. Pero yun ito ate. Magpicture mo niya pa dito. Gani. Magpicture na tayo. Ay, Magpicture naman tayo dito. Pwede ka kang... dapat. Hindi ala. Nga, nagbuwan na ako. Hindi mo. Souvenir. Tulo na lang. Dala lagi namin dyan. Dala lagi namin dyan. Dalaan na ako. Ako na mapagonit. Sige daw. Sa baba na ako. Kaman sa dapit mag-adto. At dapit ka eh. Dira. Souvenir.
Sa bak. Guys, where are you going? Ay, model na. Ay, guys, so mag room tour ta sa ba sa bak. So, direct ta magsugod sa gawas. So, Merry Christmas. So guys, magawas ta guys sa okay. Ako din, sunod pin na. So guys, to ara din gawa ko ni picture. So guys, model guys. Hi guys. Welcome to my... Okay, pasagdain na inyong buwa. Hindi ka mapugto na ba? Ang easy, ang easy. Ang easy. Ay, baka kapapito ko. Ako din, sunod, mag-inana daw ko. Hindi ko ba? Hindi ganito. Hindi pa sigaw, ang tanin nila ba? Sige, Tin, kanak, Tin. Struggle is real. Tarong nagkuha na picture. Kanang makawanting. Dautan. Bito na itong medyas, babe. Dito good. Merry Christmas. Hala. Ay, naa si Joy. Kinsa mo si Joy? Muli na dito karon.
sa nag-retouch ko. Walang gapon murag ko man yung Yun na ang magawas na dahil guys. Mura to guys. Mura to ang room tour sa Yaka. Yaka diri sa Bab. Bisita na mo. Gijada kay diri. Makarelax sa feelings. Makarelax sa feelings. Makaano mo diri. Makatulog daw ka kung mani ka diri kay. Pwede sad mo mag-date kung naa kay ka date. Kung naa kay uyab, pero kung wala kay uyab ay na lang. Ay na lang. Ay na lang guys. Ay na lang yun. Ay na lang ninyo pagsa. Kung wala mo uyab, wala mo ka date. Ay na lang. Okay, bye-bye. Ay namiya ang dog. Hello, welcome to our vlog. Laban si Madam. Hey guys, palit mo pipin. Pipila nito. Ano na yung litos? Walay ko, anak tika ng katong lingin ba? Lingin. Pila ne? Palit ko. Isa lang. Isa lang. Ngayo ka. Kuya, tagi din ko daping din. Di kaya ang isa ka kilo? 150. Ay, ala. Nasaan eh? Pipin. Napila po nito eh. Liberato na lang. Sweet and spicy lugar. Pila. 150 lang. Kasi ma'am. Ano naman? Pwede, dubulan. Dubulan kung Philippines. Ay, dalhon. Poblasyon. Yung tapan? Oh. Tiara. Ay, siya oh. Taga, Pasok, Nagambuang ka ng isa mo. Taga-alamit. Kuan mo ang tilingan. Sa Prido. Adrayan. Kana kami ang pulsari. Ja! Artista. Victoria Cross.
damon. Hindi ako magpapicture. Ang cute naman God. Bagong nga kuan sa... Look! Pataas lang din niya po ng pang Excuse Paulit mo. Dugay kay ang mga tanong. Dugaya sa duwa, oy. Dugay kay sila, oh. Lakoy na kayo. Kung mag-inay mo kay mas kapuyo noon mo. Si Trisha. Bakit kayo? Naraugit kayo. Duwaan. Okay guys. Patungas na nila. Gaan daw kay ko. Nadugaya sa duoy. Mapitsa sa dito ba? Guys, di na may makapit sa swimming pool. Okay. Hindi ka po na ang duwa ka mga
baboy. Hindi siya makapit. Ang sakit ka. Samot og galit niya ang ilong kay. Panghangos. Kapoy na ko. Kapoy kay Gyud. Kada sila kon kay kapoy. Hindi ko pa akong ulianan dito na ako tsaka. Nya kaya pa di mo muli pe. Hindi ako. Kasi sa dili kaya mo ko uli. Gusto di ang. Pwede pa magka magstay.